patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Magapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog pinakuling balita sa Mindanao. Ako si Taco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Bislig City, Surigao del Sur Mayor Florencio Garay ug Surigao City Vice Mayor Ernesto Matugas Sr. nagpositibo sa COVID-19. Anang report. Gianunsyo ni Bislig City Mayor Florencio Garay nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sa pahayag sa mayor nga naa sa official Facebook page sa Bislig City PIO, naka-quarantine na siya sa karon. Apan padayon gihapon kuno ang pagpanerbisyo og trabaho sa lokal nga kagamhanan sa Bislig. Apan gipailawom sab sa disinfection ug sanitation ang Bislig City Hall. Kainumduman nganing bag-ulang, nagpositibo sa COVID-19 si Surigao del Sur Provincial Governor Alexander Pimentel. Asymptomatic siya ug naka-quarantine. Samtang sa gipagulang statement sa Surigao City LGU, pinaagi sa Surigao City PIO Facebook account, nagpositibo sab sa COVID-19 si Vice Mayor Ernesto Matugas Sr. Matud pa nakasinati kuno siya og sintomas pero stable ang iyang kondisyon. Naka-isolate na karon ang Vice Mayor ug nagapaayo sa sakit. Wala sab gidetalye kung asa posibleng nakuha sa Vice Mayor ang maong sakit. Tungod niini, sirado ang opisina sa sangguniang panglungsod sa Surigao City. Ang tanang iyang kaubanang city councilors nag-self-quarantine sulod sa 14 days human ma-expose sa Vice Mayor. Hinuon wala sila'y sintomas sa karon. Giawhag sab ang mga taon nakahimamat ang Vice Mayor sugod September 19 hangtod September 25 nga mag-inform sa Surigao City Health Office alang sa contact tracing ug health monitoring. Samtang tungod sa pagtaas sa kaso sa COVID-19 ug pagdeklara sa DOH Caraga nga dunay local transmission sa Surigao City niadtong Miyerkules, gimando ni Mayor Ernesto Matugas Jr. ang pagpailaom sa 15-day lockdown sa parte sa pipila ka barangay kung asa dunay mga residenteng nagpositibo sa COVID-19. Gipailaom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang 7 ka barangay sa syudad nga mao ang Barangay Washington, Barangay Taft, Barangay Kananlipa, Barangay San Juan, Barangay Luna, Barangay Kagniog ug Barangay Mati. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Kapin 34.2 milyon katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang sobra 316,000 na ang nataptan niini sa Pilipinas ug lapas 12,000 mga Mindanaon. Sobra 34,297,000 katao na ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Miabot na sab sa sobra 23,866,000 ang recoveries ug 1,022,000 ang namatay. Samtang misaka na sa 316,678 ang nataptan sa maong sakit sa Pilipinas. Ana-ana sa 254,617 ang naayo o 5,616 ang namatay. Ug sa maong ihap, 12,135 ang dunay COVID-19 sa Mindanao. 8,247 ang naka-recover na o 400 ang namatay.
Nag-andam na ang mga tulungan sa Cagayan de Oro City sa pag-abli sa klase karong Lunes. Atong saron ang detalye ni ini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yes, Tek, gipahigayon karong adlaw din sa Cagayan de Oro City ang virtual launching sa pag-abli sa klase karong school year 2020 to 2021. Tungod sa nagapadayong hulga sa COVID-19 ug pag-adapt sa Department of Education sa distance learning procedure, kaganinang buntag pormal lang giablihan ang pagsugod sa school year 2020 to 2021. Nagkariyang personay sa sektor sa pagtudlo ang naghatag sa ilang mga mensahe ngadto sa mga magtutudlo sa rehiyon nga gipangunahan ni DepEd Secretary Leonor Briones. Learning must continue and education cannot wait. Our children cannot wait. We cannot afford a delay of even 6 months to 1 year of the learning process. Matod sa DepEd Cagayan de Oro Division, nga ana na sa 98% ang ilahang kaandam alang sa pagsugod sa klase karong umaabot nga Lunes, Oktubre 5. Ubay-ubay na lamang kuno ka improvements ang kinahanglan himuon ug lakip na sab ang pag-apod-apod sa mga self-learning modules ngadto sa mga ginikanan sa mga estudyante. Katong mga parents nga or learning partners nga wa pa nagkuha sa modules, amo yung nakig-communicate mi sa ila, doon na may mga drop-off points kay. Ang reason nga nung among gi-distribute earlier, dili mi gusto magdasok sila sa school sa Monday. And also ang bata doon na siya enough time pagtrabaho sa modules. Ang mga magtutudlo sa Father William Masterson Elementary School sa Upper Balulang, 99% ready na kuno nga magtudlo og moassist sa ilahang mga estudyante. Apan, virtual na kini o pinaagi na lamang sa pakiginabi sa cellphone. Nadawat na sab kuno sa tarang estudyanteng naka-enroll ang ilang modules. Giawhag sab nila ang mga ginikanan nga tabangan sila sa pagtudlo og leksyon ngadto sa ilahang mga anak. Karon nga tuig usab ang public school particular na sa atong tulunghaan ni saka pud ang atong enrollment no, gikan sa 1,680 plus ang among previous nga enrollment karon niabot kita og 2,000. Na ako'y group sa akong parents. So whatever nga akong gina-announce dito sa group chat, ako po siyang gi-forward sa text kay in case dili sila online, ma-receive nila through message, text message. And so far, cooperative kaayo akong parents. Tanang leksyon sugod karong Lunes mamahimo nang ma-access sa mga estudyante o ginikanan pinaagi online, radyo o di baka sa telebisyon. Alang sa mga schedule, mamahimo nga bisitahon ang mga social media pages sa DepEd o di baka makigkoordinar sa inyong eskwelahan. Tek, dakong hagit ang distance learning dili lamang sa mga magtutudlo labi na sab sa mga estudyante ug sa mga ginikanan. Busa awhag sa Department of Education ang kooperasyon gikan sa mga estudyante aron makabot nila ang ilang tinguha nga makalampos sa ilahang pagtungha. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez! Isip pagpangandam sa pagbalik eskwela karong Lunes, padayon ang pagpanghatag sa mga module aron gamiton sa mga estudyante sa Zamboanga City. Sobra 4,000 ka mga pupil gikan kindergarten hangtod grade 6 ang naka-enroll sa Ayala Central School sa Zamboanga City. Busa naka-schedule usab ang pagkuha sa mga modules sa matag grade level. Kini aron dili magdasok ang mga ginikanan sa eskwelahan. Una makasulod sa eskwelahan ang mga ginikanan, gipatuman usab ang minimum health protocols aron malikay sa COVID-19. Pero hindi pa kayo nahirapan sa proseso nila sa pagkuha ng capsulet? Hindi man sir, ano lang, ang paggasto lang ba, hindi ko alam kung matapos ba mga anak ko sa pag-aaral. Pipila ka lugar sa Davao Region ug Mindanao makasinati og mga pag-ulan, labi na karong weekend. Duha ka mga low pressure area ang ginabantayan karon sa Pag-asa. Ang usa ana sa 905 kilometers sa silangan Basco, Batanes ug ang usa 2,150 kilometers silangan Central Luzon ug gawas pa sa PAR. Gamay noong tsansang mahimo kining bagyo apan makaapekto kini sa hanging habagat ug magpaulan sa pipila ka lugar sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Karong weekend, labi na sa adlawng Domingo, masinati ang kusog nga pag-ulan, labi na sa hapon sa mga lugar sa Northern Mindanao, Caraga Region, Davao Region ug Zamboanga Peninsula. Busa giabisuhan ang mga nagpuyo sa mga lugar nga magbinantayon kanunay sa posibleng flash floods ug landslides nga mahitabo. Sa ubang dapit sa Mindanao din, ubang rehiyon sa Mindanao, aduna sa gihapon mga pagdagom ug inubanan nga aduna sa mga kalit mga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat, epekto sa localized thunderstorm nga dala sa maong hanging habagat.
Garbo karon sa Davao Medical School Foundation nga gawa sa taas nga passing rate sa physician licensure exam. Top 3 usab ang usa sa mga graduate niini. Sayron tang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, usa ka Davaoeña ang nag-top 3 sa physician licensure examinations nga gipahigay niadtong March ug September 2020 ug siya mao si Donna Leonor Cambronero. Siya si Donna Leonor Cambronero, ang top 3 sa ulahing physician licensure examinations sa grado nga 87.92. Sumala niya nga bunga sa hilabihang pagtuon ug pag-ampo ang iyang naangkon karon, ilabi na nga gilaraw gayud niya nga masulod sa top 10. Nakita man ako akong name sa sa upper 3. So mo to grabe ang pinakauna gid ako ng is mura kong nakulbaan. Mura kong pili ka tuo na na-amaze kay ko kay i-answer gyud sa Ginoo ang ako ang prayer na masulod gyud ko sa top 10. Dakong hagit kuno niya ang iyang pag-review sa ngit gawas nga kinahanglan niya mugahin og panahon sa iyang banag duha ka anak. Lisod pa ang panahon tungod sa COVID-19. Si Donna usa-usab ka registered nurse ug dunay degree sa Master of Arts in Nursing Administration. Challenging kaay siya kay kailangan lang ko magstay sa balay. Yan naman ko duha ka kids pod. So limited lang gid kaya akong time na maka-review. Kay since naman ang mga bata makita na ko from time to time. So unsa na lang ang adjustment na imong gihimo? Nag-secure gid ko isa ka place na dito lang gyud ko maka-study. So isa lang gid siya ka room. Gika pa si Garbo si Donna sa iyang eskwelahan sa naangkon niini. Ilabi na nga nag-excel na guide siya sa iyang pagtuon. Everybody, the whole faculty, everybody was very proud kasi ever since 2 a.m. everybody was up and about because we were, monitoring. Ang DMSF sagad taas og passing rate sa ilang mga estudyante nga nagakuhag board exam bisan usab sa ilang international students. We have 9 people who are first-time takers and 100% kami 9 over 9. And then we have the ones that have been from previous batches who took the board exam. There were 7 of them who passed out of 10. So, tanan-tanan nag-take 19, ang nakapasa 16 out of the 19 people. So that's why we're 84.21%. Samtang laing Mindanawan ug classmate ni Dr. Cambronero nga si Dr. Glenn Mark Antaran ang nakapasausab sa mong exam. Ang ilang duha lang unta ka semana ng exam miabot og pipila ka bulan tungod sa pandemya. Ug karong doktor na siya, andam kuno niyang atubangon ang mahagit ug makatabang sa isig kaingon ilabi na karong dunay pandemya. Kami manggod sa amo ang profesyon, maugyod na ang tumong namo ang makatabang sa amo ang mga kapwa to be of service, especially in these trying times. Kaya maugyod na ang amo ang pinaka-pulos o pinaka-purpose para sa amo ang kinabuhi. Sara, plano karon sa top 3 nga si Doktora Cambronero nga gilayong mag-practice sa iyang profesyon isip doktor. Sara. Alright, congrats sa ilaha. Dagang salamat, Sheila Vergara Rubio. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, nasikop si Arnold Ferrer alias Rolly sa ikasang bypass operation sa Purok African Daisy, Barangay Don Andres. Nakuha gikan sa dinakpan ang 3 ka gramong suspected shabu nga nagkantidad og 20,000 pesos. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa dinakpan. Sa Butuan City, nadakpan ang aktibong miyembro sa milisya ng bayan sa NPA Guerrilla Front Committee 4A nga si Godofredo Golie Jr., 50 anyos, sa Purok 21, Sitio Lamusig, Barangay San Mateo. Si Golie, dunay standing warrant of arrest sa kasong arson, nagipagula sa RTC Branch 3 sa Butuan City sa milabayng tuig pa. Sa Butuan City gihapon, dead on arrival sa ospital ang motor rider nga si Junray Aleria, 24 anyos, humanibangga ang imanihong motor sa punuan sa lubi. Sumala sa report, kalit kunong nawad-an og kontrol ang biktima samtang isubay ang kalsada sa Purok 1 Barangay Tiniwisan, hinungdan sa disgrasya. Nakahiagom og daghang samad sa lawas ang biktima, hinungdan sa iyang kamatayon. Sa Pagadian City, patay ang biktimang si Abel Arcadio, 36 anyos, human gidunggab sa iyang silingan
nga si Ringo Bayamban, 46 anyos. Una ang krimen, nag-inom kuno ang duha ug nagkalalis nga miresulta sa pagsumbag sa biktima ngadto sa suspect. Busa mibunot sa iyang dalang kutsilyo ang suspect dayon dunggab sa biktima sa dughan. Gidala gilayon sa ospital ang biktima apan gideklarang dead on arrival samtang misurrender ang suspect ngadto sa kapulisan. Usa ka lalaking bagong gawa sa prisuhan, gipusil patay sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital si Aliaser Marandang, residente sa Barangay 35, human gipusil sa ikatulong higayon sa iyang kainom kagabi. Sumala pa sa kapulisan sa Kugon nga badang alas 6:45 sa gabi nahitabo ang insidente ug wala na sab nila naabtan ang suspect sanglit misibat kini human sa insidente. Na-recover nila ang tulo ka basiyo sa .45 kalibre nga pistola. Gikuha sab sa otoridad ang motor sa biktima human ilahang nahibaw-an nga gibaligya kini sa biktima ngadto sa suspect nga hinungdan sa ilang panagbangi. So prior to the shooting incident, nagtransact na ang biktima o katong alleged nga suspect. So after that to, nag-istorya sila, nawala na to sila mga pila ka minutes, dayon ni pagbalik, buto birahan na siya. Gilantaw sab sa otoridad ang laing anggulo human nga dunay kaso ang biktima kaniadto nga posibleng hinungdan sab ngano siya gipatay sa suspect. Nakurat kuno ang mga residente dihang ilang nadungog ang sunod-sunod nga buto sa pusil. Abi na mo kaning mga bata nagbukuan sa mga scene. Di pag ingon sa tao nga ana may gipusil. Mao to nga ni gawas mi sa among balay na lantaw mi diha kung asa ang gipusil. Ingon nila naman sulod na tendahan nila luloy. First buto, then dugay man nasundan, then ikaduhang buto, then og ikatulong buto. Then abi na mo fireworks ra kay hapit na biya magpasko. Tiyala din may nga kuan ano buto murag pusil naman ron nga buto. Aduna nay person of interest nga ginasubay ang kapulisan human pipila ka mga residente ang nakasaksi sa insidente. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. 3.4 million nga shabu na kumpiska sa gipahigayong bypass operation sa Pikit, Cotabato. Sikop ang tulo ka suspect nga sila Rahib Malingko, Fahad Abdullah ug Maribel Carillo sa gilusad nga bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Unit sa BARM, Pikit Municipal Police Station ug kasundaluhan sa Barangay Poblasyon, Pikit, Cotabato. Nakuha gikan sa mga suspect ang bag nga dunay sulod nga napulo ka dagkong pakete sa gituang shabu nga mobalor 3.4 million pesos, mark money, pistola ug motor sa mga suspect. Sumala ni PDEA BARM Regional Director Juvenal Azurin nga mga high-value target ang mga suspect nga nalambigit sa large-scale illegal drug trade. Duha tagas nga opisyal sa New People's Army ang misurrender sa 10th Infantry Division sa Davao City. Sayop nga ideolohiya kuno sa CPP-NPA-NDF ang nagtukmod nila Nelson Fervis alias Durocoy ang Vice Commander sa Guerrilla Front 55 nga naglihok sa Paquibato District ug Daniel Luis Castillo alias Steven ang team leader sa edukasyon ug propaganda. Misurrender si Durocoy ug Steven resulta na usab sa sunod-sunod nga engkwentro sa 27th Infantry Battalion kung asa pipila ka commander ang napatay. Gilauman karon ni Brigadier General Nolasco Mempin sa 1004th Infantry Brigade ang kalinaw sa Paquibato sa pag-surrender sa duha ka opisyal sa CPP-NPA. Gibuti usab ni Durocoy nga karon lamang siya nakaamgo ang nga sayop ang ginahimo sa rebeldeng kalihukan ilabi na sa pagpang-recruit og minor de edad ug pagpangsunog mga ekipo sa mga kumpanyang dili mohatag kanila og revolutionary tax. Ako nanikamot ko nga makagawas jud ko kay dugay-dugay na kong gihambin ang kapait diya sa sunod. Kung nakita na ko ko nakita na ko dili gubat ang sulbad sa problema sa tong nasod ko dili ang pakiusab yun. Upat ka wanted persons sikop sa managlahing lugar sa Davao Region. Ani ang report. Dagpan sa manat operasyon si Ariel Aguhob Civiliano alias Aye, 29 anyos sa Purok 1, Barangay Cari, Sulop, Davao del Sur. Nagatubang kini og kasong 3 counts of rape nga walay girekomendang piyansa. Most wanted person sa Santa Cruz, Davao del Sur nga si Ebnil Hasan Indanan, 63 anyos, 15 nagatubang og kasong 2 counts of acts of lasciviousness. Gidakop si Indanan silang balay sa sitio Mahayahay, Apo Beach, Santa Cruz. 12,000 pesos ang piyansa sa matag count sa iyang kaso. Sa Bansalan, Davao del Sur, sikop ang duha ka most wanted person sa lugar nga sila Alexter Lopez Mag-aso ug EJ Mag-aso Lanzo sa kasong attempted homicide.
Dadak pa ng duha silang balay sa barangay Anunang Bansalan. 36,000 pesos ang girekomendang piyansa sa matag usa. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Mga mag-uuma sa Mlang Cotabato nagrally tungod sa kabrato sa presyo sa palay. We rise at one. Mao kini ang gitawag sa mga mag-uuma sa ilang pagpahigayon og rally aron padayag ang ilang mga mulo sa gobyerno sa kabarato sa presyo sa palay. Ilang gipanawagan sa gobyerno nga i-review ang rice tarification law nga sa ilang pagtuo mo hinungdan nga mibarato pag-ayo ang presyo sa palay, din sila mismo ang direktang apektado. Sa karon nagadulat na lang ang presyo sa palay sa 12 pesos ang kilo. Aron lang makabawi, may sugot na lang kuno silang kontratahon sa manual harvest nga tag GIS ngadto sa 12,000 per hectare. Karon dunay 14,000 hectares nga palayan ang gisugda na og harvest karong bulana. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mihagyo ang Gensan Chamber of Commerce and Industry nga sundon sa Gensan LGU ang girekomenda sa National IATF nga ipaubos na sa MGCQ ang Gensan. Samtang ipailawom na sab sa MGCQ ang San Francisco sa Agusan del Sur. Ang report ni Argil Relator. Tungod sa parayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa General Santos City, gipailawom sa City IATF ang syudad sa General Community Quarantine o GCQ kutob October 15. Apan giapila karon sa Gensan Chamber of Commerce and Industry nga sundon sa Gensan LGU ang quarantine status nga girekomenda sa National IATF niadtong September 28 nga lakip ang Gensan sa MGCQ areas. Sa position paper sa grupo, apektado gayud kuno ang mga trabahante kay ubos sa GCQ, limitado ang biyahe sa public transport ug modoble kuno ang ilang gasto tungod sa clustering. Ang mga gagmay negosyante sab kuno nangalugi na kay wala pa stocks ka mga bot tungod sa border lockdown. Dugang sa grupo, kinahanglan kuno hatagan og higayon ang katawhan nga mubarog aron makasugakod sa pandemya. Busa sugyot ni ini nga mas pahugtan sa Gensan LGU ang pagsunod sa katawhan sa health protocols. Samtang gipailawom sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang San Francisco Agusan del Sur sugod kagahapon hangtod October 31. Ato sa network briefing kauban si Presidential Communication Operations Office Secretary Martin Andanar, gibutyag ni Mayor Solomon Rufila nga hugot nga ginapatuman ang bantay silingan batok COVID-19 kung asa ipahibalo kung dunay gikan sa laing lugar nga moadto sa usa ka lugar. Kini aron mapugngan ang pagsaka sa local transmission sa lungsod. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gilift na sa Samal LGU ang suspension sa biyahe sa Santa Ana, Kaputian, Talikod ug vice versa. Anyang report ni Jandy Esteban. Gikalipay ni Randy Bolivar, usa ka crew sa lansya nga dunay rutang Santa Ana, Kaputian ug Talikod vice versa. Kay gitugutan na silang mubiyahe sugod karong adlaw. Unom ka bulang na undang ang iyang pangita, human gisuspende ang biyahe tungod sa hulga sa COVID-19. Gani na nagat na lang daw siya aron makasustento sa panginahanglan sa iyang pamilya. Minus kayo pasahero pa sa pagkakaroon. Antuson na lang ninyo ning ingon ani kagamay nga mga pasahero? Antuson lang yan ako ma'am, kaya wa pamilaing kuhan ani, mga pangitaan na mo. At least mandungag ni. Oo, maka-kuhan man hinuon, maka-recover siguro mi ani ma'am sa mga pila ka adlaw, pila ka simana nga magsugod na biyahe. Pero dinhi sa Kaputian Wharf, wala pa ini biyahe pa Davao. Ang ubang lansya kulang pa kuno og papeles, samtang for maintenance ang uban. Bisan pa man nga nadugangan og 30 pesos ang pamasahe. Uyo na lang kuno ang mga pasahero kay doble ang ilahang bayad kaniadtong suspendido pa ang biyahe. Kay muadto pa sila og ferry terminal sa Babak aron makatabok sa Davao. Base sa Executive Order No. 257 sa LGU Samal, dili pa sakyon ang mga walay QR code, ID, face mask ug face shield. Kadtong mga lansyara nga naka-register ang pwede mo biyahe ug 50% seating capacity ra usab ang gitugot matag biyahe. 50% lang ang ilahang sulod para ma-observe nila ang ilang social distancing. Double monitoring ni ma'am para siguraduhin din nato na kuan nila ang ato ang kuan
ang ato ang katong mga pinagbabawal ma'am, ma-avoid nila ma'am. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. 7 ka medical personnel sa usa ka ospital sa Tagum City, Davao del Norte gikasuhan si NBI 11 human malambigit sa pagpanikas sa PhilHealth. Ato ibalik si John D. Esteban. Sa report sa NBI 11, 7 ka medical personnel sa usa ka ospital sa Tagum City, Davao del Norte ang gipasakahan og kasong estafa through falsification of public documents. Base sa investigasyon sa NBI, ginapagrabe nila ang sakit sa pasyente aron makakuha og mas dakong reimbursement sa PhilHealth. Kini ang ginatawag nga upcasing scheme. Ang PhilHealth Region 11 mupasaka usab sila og administrative case batok sa maong ospital ug sa 7 ka medical personnel. Gani karong tuiga lang miabot na sa 518 ka fact-finding investigation report ang ilang gipadala sa central office kalabot sa mga anomalya nga gilambigitan sa mga ospital sa Davao Region. With the recent action naman ng NBI, no, this is a result naman ng aming cooperation and our stand, no, against fraud, especially sa mga hospital na gumagawa po dito. But with this ongoing investigation, ma'am, we assure the public that members' welfare is yung utmost priority ng ating opisina. 10,000 hangtod 11,000 pesos ang average payment sa ahensya matag claim o gilaumang musa ka kini tungod sa COVID-19 benefit package. Pero sa karon wala pay nabayran ang PhilHealth Region 11 nga COVID-19 claims. Gumikan ilaha pa kining review aron masigurong sakto ang ilahang ginabayran. Tawag natin dyan NPR or Medical Prepayment Review. So before we pay, dadaan muna siya sa doktor to evaluate, no? So we ask for the clinical charge sa hospital just to make sure na talagang yung kiniklaim nila is tama. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Magsugod na ang pinakadakong singing talent search sa GMA Network nga magsugod na ugmang adlaw. Bisan ang pandemic, dili makapugong sa pagbalik sa The Clash Season 3. Tungod kay dunay pandemic, gisiguro usab nga masunod ang health protocols. 30 ka mga clashers ang magtiki gikan sa libuan nga nag-audisyon. Daghan kuno gatangan nga sorpresa og mga twist nga bisan ng mga Clash Masters nga sila Julian San Jose ug Raver Cruz excited na. Ana usab ang The Clash Journey host nga sila Rita Daniela ug Ken Chan. Samtang ang mga judge mao sila si Lani Misalucha, Christian Bautista ug Ay de las Alas. Po, ay abangan niyo po ang Season 3 ng The Clash, isa laban sa lahat. Ayun, so sana po ay abangan niyo po ang mga bagong pakulo, ang mga bagong kaganapan na mangyayari sa Season 3 ng The Clash. And I hope to see you soon, guys. Yun mga kapuso, iniimbitahan ko po kayo na manood ng The Clash Season 3. This Saturday na po yan. Magiging masaya to. Mag-enjoy kayo and napakaraming twists and mga nakakagulat na mangyayari ulit na dapat ninyong abangan dito sa Season 3 ng The Clash. So guys, please continue to support The Clash Season 3 this Saturday na. Mga kapuso, 84 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puha sa among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polay sa madagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Og mo katumulhay dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!